Panginoon, akong gipasalamatan ang mensahe sa awit nga di ba kitang tanan nga desire nga makauban gyud si Jesus Christ. And then nagadesire pud ta nga masama kay Jesus Christ, mao nang ginatawag ta nga Christian. Matawag ang usa ka tawo nga Christian once nga ginasunod niya si Kristo. Kay Christ man, mao nang Christian Christ. So mao gina atong ginahandom nga musunod diha kay Kristo, pero sumala sa kanta gingon din nga we need not go to Nazareth or to Bethany kung taga-asa si Jesus Christ. Kay kung require pa na siya, awa, dili kitatanan, dili ta makakuan. Kay layo ba itong ilaha? So, we are in the kanang spiritual nga pakigbisog nga diin kung unsa ang kinabuhi ni Jesus Christ, mao pud ang ato ang pagkinabuhi. Kung unsa ang iyang ginabuhat, matong ginabuhat pud ug mao na siya ang essence para matawag tanga Christian. Pinaagi pud ni Kristo dinha ta makakaplag sa kalinaw sa panghunauna, ilabi na sa panaghiusa sa tanan nga mga katawhan. O sakto tong ginaingon nga ang kanang denomination or kanang mga pangalan bitaw mo na siya nahimong barrier sa kadausa. Kay moingon man ang usang denomination, ay kami lang maluwas or kami ang nagunit sa kamatuoran. So nahimong selfish ang isa pod, moingon nga ay kami ang tinuod. So puro tanan nagingon og tinuod. So nahimo siyang barrier. Whereas si Jesus Christ mianhi aron sa pagbungkag ana nga barrier. Kay gusto niya nga mahiusa ang tanang katawhan, mahiusa nganha niya ug dili sa bisan unsa nga mga panghunaw na sa tawo. Pero natay tagaan og dako nga pagtagad, hilabi na sa ato ang time karon nga grabe nga nagaka ang temptation, ang trials, ang tanan nga mga pahimo nato og kining mabalaka ta, ma-down, ma-depress, ma-stress. Og maabot gyud sa punto sa hunahuna sa tawo nga walay laing katapusan nga solution sa tanan nga mga problema sa kinabuhi. Unsa man ang last nga solution nga mahunawnaan sa usa ka tawo. Kay ganabang kapuyan na po aning kalibutan na yun, grabe na ka, stressful ang kinabuhi. Then unsa may iyahang mahunawnaan? Unsay last solution para mawala na ang tanan? Kamatayon. Di ba mao nang lanto ganid sa kalibutan karon at bisan sa mga news, mao ni ang atong makita na ini ambak sa mall, na ay naginom og mga lason, naghikog, di ba? Kaya nga naman ang last solution nga mahunawnaan sa tawo unsa? Kamatayon. Og nahimo silang sakto ana, pero mali. Unsay sakto, unsay mali. Ang nahimong sakto sa hunahuna nga ang kamatayon gyud, sakto gyud na. Kay giingon si Paul sa 1 Corinthians 15:31. Unsay giingon gani sa 1 Corinthians 15:31? Ato na lang kwan, daghan man nagisulti din ha. Ato lang i-highlight ang mabasa din ha. I die daily. Ako nagakamatay adlaw-adlaw. So kung mamatay ka kay kausar man gyud mamatay ang tao. Pero ningon si Paul nga I die daily, pasabot ba nga mabuhi pagkamatay nimo kay mabuhi na pud ka nang adlaw o nya pagugma mamatay na pud ka. Mao ba nang pasabot ana nga physical nga death? Dili. Ang death nga gihisgutan ana kay ang atong daan nga pagkatawo namatay na. Pasabot nga kung butang-butangan kag istorya kaniadto unya mubalos ka to the point nga
dumtan yun imong isig katawo, pero sa diha nga gidawat na nimo si Kristo, mabalos ba ka? Dili na, kay namatay naman to ni imong daan nga pagkatawo. Buot pa sabot ang daan nga kinaiya, katong daotan nga kinaiya, which is ingana ta, ang atong daotan nga kasing-kasing, kay giingon nga ang kasing-kasing, ang sagani, malimbungon, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Unya, sa Galatians 5:19, ang buhat sa unod, na ang atong mind is carnal. Unya, ang buhat sa unod, tanan nga mga kadautan. So, muna ang giingon ni Paul, I die daily. Pero sa unsang pamagi nga na mali ang una-una sa usa ka tawo kanang magkuana, magpakamatay, because gi-take na nila nga as kanang literal or physical. Nga patyon yun ang kaugalingon. So muna siya ang nahimong sipyat. Ang sa una-una unta kay sakto. Kay gina sulti man ni Paul, I die daily niya. Ningon po siya sa Galatians 2:20, for I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. So muna siya nga ito ang hatagag pagtagad karon, hilabi na ang temptation. Kapilagay i-tempt si Jesus Christ. So din hita sa Matthew chapter 4. Verses 1 to 11. Muna siya ang the three temptation of Jesus Christ. Sa verse 1, gingon din, then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward a-hungered. Kining si Jesus Christ nag-fasted for 40 days and 40 nights, naani siya'y kalabutan bahin ni Moses sa diha sa pag-edad ni Moses og 40 days, dinha napadayag ang iyahang carnal mind. Kaya nga naman, ipatay siya og Egyptian. 40 years sa pagkinabuhi ni Moses. And then, for 40 years po, gi usab ang iyahang huna-huna. Nga na sa una-huna ni Kristo. So, muna nga si Jesus Christ, nag-fast siya for 40 days. And then, he was hungered. Gigutom. And then, first temptation, itong mabasa sa verse 3. And when the tempter came to him, he said, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread. Kung sa tawhanon nga panghunaw na, di ba si Satan, he is the kanang, before siya nahimong Satan, he is Lucifer, and then light bearer, maalam, perfect. He is perfect in thy ways from the day that thou was created. Sa tawhanon nga panghunaw na, kay naaman sa tawhanon nga state si Jesus Christ. Matempt ba siya? Igutom ba ya siya? Pero sa ngalan nga nagfasting siya, once you fast, dili man gud ka makahimo sa pagfasting kung wala na sa ito gana kanang na kuandan ang imong mind ba sa ana nga situation. Na prepare da ang mind ni Jesus Christ. And then in sa atong akuan, murag ma-tempt siya. Pero actually, sa kining temptation, hilig bagkaon si Jesus Christ? Sa paminaw na ito, ma-tempt siya ani? Dili. So sa unsa mang yuday ang gitempt ni Satan kay Jesus Christ? Una, if thou be the Son
of God. Kung once nga mo hisgot na kaning nanaganin ing word nga kung pasabot ana unsa may kuan ana kung nanay kung naay doubt. Nagduwa-duwa na si pag ibutang ni Satan sa mind ni Jesus Christ nga dili ka anak sa Dios oi. Pero na remember pod or nabutang na gyud sa mind ni Jesus Christ kay before sa iyang temptation, before sa gani ang events before sa iyang temptation, baptism, di ba? Gibautismohan siya. And then sa iyang pagbautismo ni abli ang langit, niya na ay balang espiritu nga murag nga nagkuan sa ulagway sa lampati. And then unsay naitingog nga nag ingon nga gikan sa langit, nga unsay giingon? Kini mo ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. So mo na nang nabutang sa mind ni Jesus Christ. Therefore, pag ingon nga if una ni siya nga kuan nga punto. Iyang gibutang ni Satan sa una ni Jesus Christ nga pagduha-duha oy kung anak ba ka sa Dios or dili. How come nga nahimo kang anak sa Dios nga tawo ra man ka? Kay kung ang usa ka tawo magingon nga siya ang anak sa Dios, iyang gipakasama ang iyang kaugalingon sa Dios. Therefore, ang usa ka tawo nga magingon nga siya usa ka anak sa Dios, ang i-accuse dayon na sa mga tawo kay nagpasipala sa Ginoo. Ugma ni siya ang sala sa man of sin. Iyang ibutang iyang kaugalingon nga na sa trono sa Dios ug magalingkod siya ingon nga Dios. Mo na ang mga tawo gusto kanya nga patyon si even ang iyang kaugalingon nga nasod ang mga Israelites gusto nila patyon si Jesus Christ because ginablaspheme niya ang Dios. Iyang gipakasama iyang kaugalingon sa Dios kay nagaingon man siya nga siya anak sa Dios. And then unsa ang iyang temptation? Command these stones, kung may sigutag stones, unsa atong mahuna-unaan? Bato. Ha? Unsa atong mahuna-unaan? Basta mo ingon tag bato. Di ba kay the heart, di ba? The stony heart. Sa kini nga temptation, gusto ba nga ni Satan nga makita niya ang miracle ni Jesus? Di ba, miracle ba na ang bato himuon ni mog tinapay? Di ba, miracle ba na? So, nag-tempt si Satan kay Jesus Christ nga, eh, kwa na imong miracle? Gamhanan maka, ikaw mang kaana sa Dios. O, gingana ba ang kwan? Ingana bang paglihok? Di ba? Kung isgutag stone is ang atong heart. Ang iya bang paglihok sa atong heart, pag-usab sa atong heart, is a miracle ba? Nga kana bang miracle nga ugma dayon na usab na ka? Kana bang, halimbawa, kana bang karon dalo kay ta, di kita mga ganan, mga hatag. Unya, tingala lang ka, pagka-ugma, manggihatago na dayon ka, ingana ba ang kuan? Pag-usab sa atong heart? No. Dili, ingana. Process siya. It's a constant process. Ha? So, but in practical, constant siya. Dili siya ka ng, mauna dayan ang imong nature ba? Kuan gid siya ka ng sa hinay-hinay. So, ing mauna siya ang gina, actually, kining stones, ningon man, ningon ang mga scribes and Pharisees katong nagsulod bitaw si Jesus Christ sa Jerusalem nga gikonan siya kanang mura siya hari gyud ba gipasakay siya sa usa ka donkey or
And then unsay gi kwan? Gibadlong ni gibadlong sa mga scribe pariseo si ang iyang mga disciples nga pahiloma na sila. Unsay gihimo ni Jesus Christ? Kung ako aning pahilumon ang mga bato man nagsinggit kinsa may ang kwan ana? Actually, wala sila ang gihisgutan kay sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang ako ang iglesia unya wala na siya naghisgot about sa lain kung dili sa iyang kaugalingon. So in other words, ang mga bato, which is kita ang atong states, atong heart is stone. So kung mahisgot ang stone, ang iyang gisultihan na is ang mga bato, nga dili, pagingon nga, command these stones be made bread, dili niya pwede nga ang usa ka tawo ingnan niya nga kanabang miracle na lang ba? Okay. Pikot. Tagaan na dahin takaog. Kuan. Bago nga kasing-kasing. Unya, ma. Bago na imong kasing-kasing. Dili na gid kadautan. Dili man ingana ang work. Process. Bisan ganyan ang pagkinabuhin ni Jesus. Bisan ang iyang maturity sa iyang mind. Process siya. Niyagi siya pagkabata. Ang kadula niya, dili. Alam magdula-dula siya sa mga tigulang. Bata, yun. Gapra siya, hantod. Nagingin mo siya teenage, 20s, hantod na himo siyang 30s. So, dili siya mahimo ngayong anak. Process. So, anha ta sa look, kaning sa verse 4, but he answered and said, unsa may iyang tubag ana nga mga temptation? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Sa Luke 11, chapter 11, verse 11. Ato ang kwanon ni kaning ang connection lang ba? If a son shall ask bread of any of you that is a father, will he give him a stone? Then, nakuhanin niya ang stone o bread. Once nga may isigot nga itag bread, literal ba ni siya nga tinapay yun? Kanang ginabake? Unsa ipasabot ani? Word or kining? Pagkanang pagkaon ba? Pagkaon siya. Basta may isigot kag bread, pagkaon ang ginaisigot na. Dili lang siya kay kanang literal nga bread. Pagkaon. So, sana siya kapunto ha? Bread is means food. Unya dili lang siya nagsulti about physical food but also spiritual food. So sa dagan ta din sa Mark 14 verse 22. Mark 14 verse 22 unsay gi sulti din ha? Unsa di ay pasabot aning bread? And as they did it, Jesus took bread and blessed and break it and gave to them and said, take it, this is my. Unsa ipasabot niya sa bread? This is my body. Now, dagan ta dito sa temptation ni Satan. If thou be the Son of God, and Satan, sa John 8:44, unsa man siya? He was a murderer from the beginning. Unya sa paghisgot, if thou be the Son of God, sa iyang paghunaw na kay Jesus Christ as a Son of God, kabalo siya nga ang sa pag-anhi ni Jesus Christ, mamatay siya. Nakasabot si Satan ana, mapito na nga gitawag siya, he was a murderer from the beginning. Now, pag-ingon niya, if thou be the Son of God, dili lang na siya pasabot nga anak siya sa Dios nga na lang. Kung dili, ang iyang pasabot kay Jesus Christ sa iyang pag-anhi, momento nang iyang gi-tempt yun ang tao na makasala. Kay once nga makasala ang tao na ay unsa gay bayad sa sala, kamatayon. Pero ang kamatayon sa usa ka sa atoa, dili enough aron nga makabayad sa unsay gina-require sa balaod. Kay ang atong dugo ang at kita dili ta kabayad sa unsay requirement sa balaod. It is only through Christ. Munang siya gyud ang namatay ug mao nay katuyuan ni Lucifer.
o pinaagi, sa unsa gani pamaagi nga kita maluwas? Sa unsa pamaagi nga kita giluwas sa Ginoo? Sa unsa pamaagi ni abot ang kaluwasan? Through? Blood. Sa unsa pamaagi nga nganong naula, di ba? Kamatayon. Tungod sa iyang kamatayon, di ba? Gingon din ha, for the wages of sin is death, but the gift of God is life eternal. So na niabot ang kaluwasan, pinaagi sa iyang kamatayon. Unya na sayod si Satan nga if thou be the Son of God, mauni siya ang muluwas sa mga tao. Ug muagi ni siya kamatayon. Lantawa, unsay temptation ni Satan. Command this stone into bread. Unsa ganing bread gani? Pagkaon. Kinsay mabuhi din himo kaog bato? Di ba? Kaong kag bato, patay ka kay lain makagahi ba na. Ang taon sa iyang gikuan kay Jesus Christ. Unsa kablo, unsay ginahunghong ni Satan? Unsay temptation ni Satan kay Jesus Christ? Mamatay man gyud ka Jesus Christ kay ikaw man gyud ang manuluwas, ikaw man gyud ang anak sa Dios. So if kung ikaw gyud tong mamatay, then kauna ning bato aron mamatay ka. So unsay iyang ginakuan kay Jesus? Pag suicide. Unya ang kamatayon ni Jesus Christ kay dili maning ana. Therefore, ang mao po na ginabutang ni Satan sa atong hunahuna. Mabot na kayong mga problema. Mao na din ang solusyon. Suicide. And sin is suicidal in nature. So, ang ginabutang yun ni Satan sa una-una ni Jesus Christ, ha? Pag-suicide na. Kay mamatay, ikaw man ka ang manluluwas. Patya na imong kaugalingon. Nantawagan ni ang second, sa Luke 22:19. And he took bread and gave thanks and break it and gave unto them saying, this is my body which is given for you. This do in remembrance of me. Unya ang usapod ka mga kuan nga ang once nga may sigutag bread is kamatayon na ni Jesus Christ katong nag mamanayangi the last supper. Padulong na siya kamatayon. So ang temptation, sa first temptation ni Jesus Christ, naghisgot sa iyang kamatayon. Pero ang temptation ni Satan sa iyaha is pag-suicide. Kay mamatay man ka. So kauna ning bato aron nga mamatay ka if thou be the Son of God. Sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Unsay gikan niya, for I have received of the Lord that which also I deliver unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. Nasaid ba tanga si Lucifer, the best friend of Jesus? Kinsay nag-betrayed kay Jesus? Lucifer. Iyang-iyang giakusahan si Jesus. The greatest pinaka kanang best friend yun kay ni Jesus Christ is the one who first betrayed him. Nandaw ang sa igi kan buhatan ning bato o pagkaon or tinapay. So og asa gikuha ni Jesus Christ ang kuan, man shall not live by bread alone. Deuteronomy 8 verse 3. A man shall not live by
bread alone. Lantaw gani ang sunod. Kay kamatayon man ang nagisgutan ani. Pag suicide. Lantaw gani unsay asa gidala ni Satan si Jesus sa verse 5. Then the devil unsa po gina tempt ni Satan sa ato once nga makaagitag ani nga mga kagulanan, mga kasakitan, paghikog, pinaagi sa yeah, pag tumar og mga kwan diha, mga lason. Ma first temptation. Sa second temptation, dinita, the devil take him up into the holy city and setteth him on a pinnacle of the temple. And said unto him, if thou be the Son of God who was going to die to save the humanity, then cast thyself down. Pinakataas. Unya, mambak siya. Kung dili ka makuha ni Satan sa lasuno na itong kagalingon, butang kanya dito sa pinataas. Niya itintalon kanya i paambak. Kisa may dili mamatay na. In other words, si Satan iyang ginapadali ang kamatayon ni Jesus Christ nga wala nasubay sa scripture. Kay there is a time in everything man. Mabitaw na si Jesus Christ, wagin siya nagpadali kay naay panahon alang sa iya. Munang niingon siya katong pagkauman ani nga nagmadaugon sa temptation, unsa asa siya niadto gani dayon? Di ba gi-invite siya sa Osaka? Wedding? Sa Cana? Sa Galilee? Unsa iyang gibuhat first miracle? Turn the water into wine. Unsa iyang gingon kay sayang inahan kay Mary. Woman, what have I to do with thee? Mine hour is not yet come. So, naay panahon. Ang pasabot ni Jesus Christ atong ang iyang panahon, wala pa niabot ang iyahang kamatayon. Pero here comes si Lucifer or si Satan. Pagkahuman niyang baptism, iyang ginapadali ang kamatayon ni Jesus Christ nga wala na subay sa scripture. Lain mga pambakon ka? Ug maugid po na ginabutang, ginabutang sa huna-una sa matag tao. Pakuanan ka niya sa taas and then ambak diha. Unya ni gamit din siya scripture, he shall give his angels charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. So, asa niya gikuha nga text? Psalms 91. O kung imong lantawon na misapply or na miss mali ang pagkakuha ni Satan. Na miss context siya ba? Lahi ang iyahang. So, sa verse 7, Jesus said unto him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Asan niya nakuha? Sa Deuteronomy 6. 12 ba na siya? Sama sa pag-tempt sa mga tao dito sa hato dapit sa Deuteronomy 6:12 ba na siya? Or asa to makuan nga sa unsang pamagi nga gitempt sa mga tao ang Dios sa Exodus 17:1-7 sa kabalon sa kuan gini sa verse basahon nato ni whole chapter pero dinhi lang ta sa kuan sa masa dayto
sa 7, verse 7, and he called the name of that place Massa and Meriba because of the chiding of the... Ano sa maning chiding? Ano sa maning chiding? Ha? Pag kanang ginagabasol ka ba? Nagabasol sa kagalingon og daghan ginabasol na tong uban sa nahitabo sa ilaha kay gigi. Deliver biya sila gika from Egypt going to the land of promise. Unya, sige man sila bagbulbol kay nindot na untay lang kinabuhi dito sa Egypt pero kay wala man. And then usap pagyud, unsa man gyud ang nagatempt? And because they tempted the Lord saying, is the Lord among us or not? So, mo ni siya ang temptation. Nasang, nabagyod sa ato ang Ginoo or wala? Pag-doubt na ni siya nga, Lord, nabagyod. Huwag mo niyang gi, nakitaan na yun eh. Kada moment, magunta nga maghunauna sa mga unsay present nga ato ang life bitaw nga makapawala gid sa pagtuo or makapaluya. Malimta na dayon nato ang Ginoo nga nagauban sa atoa. Not knowing nga na siya, mabitaw na niya siya sa mga makasasala o dili sa mga matarong. And the more we sin, makita ginato atong pagkadautan ba, the more unta tanga magduol gid sa Ginoo. Kay sa kanunay, abli mong gudihang kuan. Unsay porma ni Jesus Christ sa dihang agilansang siya sa cross? Abri perminti yang kamot o? Di wala siya gaing anak nga. Di ba kung may anak ka, di ba kaganaan mo gakos sa katao. Pero anak man yang kamot, pasabot nga, andam kay siya sa mudawat sa bisan kay bisan kinsa. Doon lang sayo andam kanya andam nakaayo kanya gaksun pero na niya kay naman tay choice. So sabi ko pamalandong ba nga grabe no ang ginabutang na unya daghan kay mga balita gyud nga mo na siya ang wan dili sila may kaingon ko ba dili sila masakitan ana and then niabot dayon sa kan sa mga study kay naman tay mga study nga kining about sa health about sa adrenaline rush or fight or flight feelings or response kana siya ginaproduce na siya sa adrenal glands kanang adrenal glands duha na siya kabuo nga nagtungtong sa atong duha ka kidney apart na siya sa atong endocrine system unya mo na siya ang nagakuans nga natay kusog for the moment nga nata sa time sa stress depressed gabuga ga mo na yang ginapagawas ka ng adrenaline unya kanang adrenaline mo na siya ang ga-prepare sa atong mao nakabantay mo kanang aba kanang makabalo na kang madisgrasya di ba ga grabe na dahil mong buto-buto. Muna na, buto-buto sa mong dughan. Muna siya ang gawas. And then, prepare na, gina-prepare na atong lawas para sa anang situation. Therefore, ang tanan nga maka-feel ani or kanang gagawas ng adrenaline, dili makabati og sakit. Og personally na experience na ko na nga wagi ko kabatig sakit tungod sa adrenaline. O kanang adrenaline, iyang ginapa-shutdown ang tanan nga system sa itong lawas. Ang digestion, tanan, tiyan itong ito, mapalong gani itong panglantaw ana, mawala ang imong kuan, mawala ang imong panimuot. Therefore, dili ka pabation og sakit once nga kuan. Delikado lang po ni siya kung maprolong ang, pero naman tayo ginatawag nga good stress, napo tayo ginatawag nga bad stress. Ang good stress,
mo ni siya kining mga events bitaw nga excited ka or kanang basa ka ng mga nindot kasi pamilya gagadali ka di ba ana gagapagwas ng adrenaline which is good na siya pero napoy bad nga kanang tanan ka ng mga disgrasya kanang tanan mga emotion mga negative nga emotion o once nga maprolong na siya hilabi na di ba kay misgot man tag stress o kung na ang stress maintain ang ga-produce gina-produce adrenal glands kaning adrenaline nga unsa man makadaot yun sa to kaya naman insufficient na din ang iyang kay mahurot naman so insufficient na then magluya na dayon mabilang naka-experience ko na pagka ni kuan sa kong adrenaline rush and then na disgrasya man mi ato unya wala ko balong nasama na day ko pero wala gid ko gibat niya napalong akong pananaw and then wala yun, nagsuri-suri pagay mi ato wala pa ko gibatig sakit ato pero pagkagabi ina tindo na awa niya wa hindi nakatindog grabe gid ka kuan mo na siya ang bation human sa adrenaline rush unya maintain siya nga active kung ang stressors nato present. Una na, makita na nato perminti ba? Ang stressors bitaw nato. So, bantayanan kayo. So, napuday na yung kalabutan ang physical nato no, sa atuang spiritual. So, muna siya ang mga pagpaningkamot kanunay sa kaaway nga malumpag yod ang katauhan sa Dios. Maluya. Batiun mubati gid biya ta ni. So dili nato kalimtan nga si Jesus Christ iyang giatubang ang mga temptation pinaagi sa unsa iyang ginasulti maintain. It is written. Murag yun na yung ginasulti, it is written. Ayaw yung kalimti ang Word of God. The moment nga na-receive na ni mo ang pulong sa Dios, ayaw yung buhi eh. Kupti na ni siya. O mao ni siya hinaut ang ato ang kuptan sa umalabot na po nga 2023. O dinhi ta iandamon sa Ginoo sa umalabot na usab nga mga panghitabo. Sa ato ang kinabuhi personally kay daghan man gani siya paningkamutan man kitas kaaw ginapangayo biya ta di ba ginapangayo tas kaaway pang Ginoo ga grabe gid ang gugma sa Ginoo so hopefully nga founded ta sa word og ang word dili gyud nato kalimtan mao'y maghatag ka nato og kusog and who is the word gani Jesus Christ, in the beginning, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh and dwelt among us. So, muna itong balunon sa itong una-huna nga dili na ito kalimtan ang Word, ug maga mabuhi ta pinaagi sa iyang pulong. So, daghan kayong salamat. Ang Dios magauban ka nato og dili nato kalimtan nga ang Dios nahigugmag yun nato bisan pa hangtod sa kangturan.